journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Barangay ug SK elections gisibog na sa Disyembre 2023. Supply sa soft drinks sa Davao City minihit mga gagmay negosyante wala masayod sa hinungdan. O duha patay, duha angol sa bangga sa motorsiklo sa Mlang, Cotabato. Sa detalye sa ato mga balita, gilimitahan na ang mga gagmay negosyante sa paliton ng mga soft drink sa mga wholesale supplier niini sa Davao City. Tag-usa na lang ka case ang ginahatag kanila kay kulang ang supply. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Wala masayod ang sari-sari store owner nga si Freeland Jake Gilon kung nganong nihit ang supply sa mga binutilyang soft drinks sa Davao City. Bisan sa iyang kumprahanan, wala say supply. Sumala ni Freeland, daghang nangita og soft drinks sa iyang tindahan apan wala siya'y mahatag. Lisod jud karon. Ting pagpingin na taay mig pangitkuan asa may makapalit og soft drinks. Amot wa pud may kabalong ano unsay dahilan nila nga nganong nagnihit ang ilang produkto soft drinks. Mapugos ko ato lang katong mga plastic naaman sila ato pero botelya wala jud. Mo na ako ang ginakuan sa kuang customer gina-offer katong mga plastic 1.5. Ingno na lang ko nga pasensya jud wala jud koy mapalit bisag asa ko nangita sa nga tindahan para makapalit og mga binutilya nga mga soft drinks katong mga litro og mga time out. Kami mismo nagaadto sa wholesaler pero ang wholesaler nagakuan na sila sa mga panel. Bisan ang checker og soft drinks dinhi sa 2M Corporation nga wholesaler sa Barangay Talumo nga si Rosie Tumulin nagbutyag nga nihit gyud ang supply sa soft drinks sa pagkakaron. Ay, nihit sa pagkakaroon, nihit yung ang stock sa mga Coke, mga 3 months na ata. Kung naman sila supply, mga depende lang po kung tagpila lang ka case ilang ihatag, tugod kay stock na to nihit. Oh, daghan, nagapangita. Mas asa na lang maabot, magsigpangita kung nabay may stock, kung wala. Dili lang dinhi sa Davao na sinati ang kanihit sa supply sa soft drinks, apan sa dakong bahin sa Mindanao ug bisan sa Central Visayas. Posibleng tungod sa kalit nga pag-usbaw sa presyo sa asukar nga usa sa mga nagunang sagol sa soft drinks. Mitumaw ang espekulasyon nga kulang na ang supply sa asukar, hinungdan nga hinay ang battling sa mga soft drinks companies. Kaganihang buntag, gisuwayan sa Newsline Philippines nga kuhaan og pamahayag ang usa sa dakong kumpanya sa soft drinks dinhi sa Ulas, Barangay Talumo. Apan wala una kini mihatag og statement kabahin sa sigutan ng issue. Nagpasalig hinuon ang kumpanya nga magpagawas sila og pahayag sa maabot nga mga adlaw. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Duha ang namatay nga mga sakay sa motorsiklo ug laing duha ang naangol nga sakay gihapon sa motorsiklo human kini magbanggaanay sa lungsod sa Mlang, Cotabato Province kagahapon sa hapon. Gipang tambalan pa karon sa ospital ang mga nangaangol. Ani ang report ni Marvin Revilla. Duha ang patay ug laing duha ang samaran sa disgrasya sa motor dito sa Purok 9, Barangay San Vicente, lungsod sa makilala dinhi sa probinsya sa North Cotabato kagahapon, bandang alas 5:10 sa hapon. Giila sa traffic investigator ang mga namatay nga biktima nga sila si Brian Gandoy Gulyaba, 27 anyos, driver ug residente sa Purok 6, Barangay Pag-asa, Mlang, Cotabato, ug ang usa ka backrider nga si Aileen Bistal Bulatag, 29 anyos, residente sa Purok 9, Barangay San Vicente, Makilala, Cotabato. Samtang ang mga naangol giila nga sila si Richard Bulatag Tanon, 30 anyos, olitawog, residente usab sa Purok 9, San Vicente, Makilala, ug ang usa ka rot Gandoy Gulyaba, 19 anyos, estudyante nga residente sa Purok 6, Barangay Hope, Mlang, Cotabato. Nakasulat sa report sa Makilala PNP nga ang duha ka mga motorsiklo nagsubay sa parehong direksyon paingon sa lungsod sa Mlang. Apan pag-abot nila sa Purok 9, San Vicente, kalit miliko pawala ang motor nga gimaniho ni Tanon og dead apan arrival sila Gulyaba og si Bulatag. Samtang ang duha ka mga naangol naa pa karon sa balay Tambalanan.
Marvin Revillan, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Daghan na ang naghinam-hinam nga mapahigayon ang barangay og sangguniang kabataan elections karong Disyembre 5, 2022. Nangandam na usab ang mga magpapili apan dunay dakong kabag-uhan kaganihang buntag didto sa Kongreso. Ioktabak kini. Kanusa atong sayron sa report. Iuktaba kon i-postpone ang gikatakdang December 5, 2022 barangay ug sanggunian elections. Kini ang desisyon sa mayoriya sa membro sa Committee on Suffrage and Electoral Reforms sa ilang committee hearing kaganihang buntag didto sa Kongreso. Sumala ni Representative Maximo Dalok, ang chairperson sa Committee on Suffrage and Electoral Reforms, dunay 38 ka kongresista ang mipasa og House Bill kun balaod nun nga mihangyo sa Kongreso nga i-postpone ang barangay og SK elections. Usa na niini si Cebu 1st District Representative Rachel Margaret Delmar kay matod niini, This measure seeks to postpone the December 5, 2022 Barangay and Sanggunian Kabataan elections to December 4, 2023. Section 429, Chapter 8 of the Local Government Code provides that the Sanggunian Kabataan chairman and members shall hold office for a period of 3 years unless sooner removed for cause, as provided by law, permanently incapacitated, die, or resign from office. The national and local elections have just been concluded this 2022. To conduct barangay and sanggunian kabataan elections this year would definitely add to the present division of the electorates. Another reason is that there would be additional expenditures for the conduct of the said election on the part of the Commission on Elections, the COMELEC. It is of common knowledge that our country has suffered a lot due to the pandemic brought about by COVID-19 and the recently concluded elections. Thus, it is beneficial for the country to defer the barangay and sanggunian kabataan elections to December 4, 2023 to allow our country to concentrate on economic programs that could be beneficial to our people. ang resolusyon nga ioktabang barangay elections gisuportahan usab ni Pampanga Representative ug kani Presidente Gloria Macapagal Arroyo. I joined 37 other members of Congress who have filed a bill to postpone the barangay elections, and we all have very similar explanatory notes. So I joined them also in their explanations. I just want to add that we only differ, I think, in terms of when the elections will be held. And on my part, my bill provides for, like many others, my bill provides for May 2024. And further, I just want to add that this is not the first time we are postponing barangay elections. It's something that we do every so often when there is a need for it. So therefore, I earnestly request our committee and our colleagues in the plenary to pass this bill. But like Congresswoman Ferrer, she has the different vision when the elections will be held. We will bow to the wishes of the majority of this committee on when. Mitamong usab si Attorney Eden Chua Pineda, ang presidente sa Liga ng mga Barangay sa Pilipinas. Apan, sumala ni Joyce Garcia, ang chairperson sa Committee on Elections. As far as the Commission on Election is concerned, we recognize that the power to postpone the election or even to extend the term of office of barangay and SK officials rests solely to the absolute prerogative of Congress. Under the Constitution, under Article 10, Section 8, it specifically provides that the term of office of barangay of local officials shall be 3 years, except barangay officials, which can be provided for by law. We recognize that, and therefore, as far as the issue of postponement is concerned, it is a political question. Kami po sa Commission on Election will just abide by the mandate of Congress and the executive as far as postponing the election is concerned, whether it be May of 2023, December of 2023, wag naman pong 2024, because we are so, by that time, we'll be preparing for the 2025
election. So it's okay with us even if it is 2023 May or December of 2023. Sa kasalukuyan po, we are now preparing for the December 5, 2022 elections. For the information of the honorable body, we were given, as correctly pointed out by a member of this body earlier, we were given 8.449 billion pesos as the budget for the SK and barangay elections. As of today, we have spent only 800,000 pesos as of, out of that money. But in the next few days and month or weeks or months, we will be spending from that money because we will now start with our procurement as well as printing of the ballots. And that is where the urgency lies. Kaya po nakikiusap po kami na sana po ay mabigyan kagad kami ng direction sapagkat magpiprint na po kami ng balota. We will be printing 90 million ballots for the information of the honorable body. 90 million ballots. Human sa tulo ka oras nga pagdebate sa committee, mao kini ang desisyon. So, the voting is for those in favor, there are 12 in favor for the postponement and 2 against the motion to postpone the December 5, 2022 synchronized barangay and SK elections to a later date is approved. Mr. Chair. Sa akong pagpangutana kang House Deputy Speaker ug Davao City 3rd District Congressman Isidro Ungab, iyang gipahayag. Sa next meeting o sa next hearing, dito po desisyonan kung gano'n ang postponement. Ma-postpone ba 1 year o 2 years o 3 years. Depende sa maaprubahan po sa komitiba. So sa pagkakaroon, ang nadesisyonan sa maong komitiba, Committee on Suffrage and Electoral Reforms, na aprubahan o ning-agree ang mga membro nga i-postpone sa butong 12 ang mi-aprobar na i-postpone ang eleksyon sa barangay. Kini sa committee level sa House of Representatives o after that, madesisyonan sa committee, ipasa na pag gini sa plenaryo. Kung di dito sa plenaryo, desisyonan usab ang postponement sa eleksyon. O pagkahuman sa plenaryo, ipasa na sa Senado o dinha ma-agree gyud ang final postponement sa barangay election. Matod ni Ungab, maghimo pa og usa ka committee hearing og kung modaog gihapon kini, i-postpone na ang eleksyon og dalahon na ang committee resolution didto sa plenaryo og debatehon na usab kini sa mga kongresista hangtod nga makabot na nila ang pinal nga desisyon. Apan, base sa atong nakita sa committee hearing sa Kongreso, tataw na kaayo nga mag-postpone ang barangay ug SK elections kung kanusa ug unsa ang insaktong pitsa kini pagahimuon, wala pa'y pinal nga desisyon ang komitiba. Kung atong basihan ng local government code, ang mga barangay officials dili angayang makialyado sa mga politiko tungod kay sila ang gitawag nga mga non-partisan barangay officials. Kung walay gidapigan, apan sa pagtuyok sa panahon, ang mga barangay officials na himong emisaryo sa mga politiko kamao na may hinuoy tig-kamang o tig-control sa boto sa ilahang mga constituents o sa ilahang mga katawhan. Daghan ang nalipay kay mas mulungtad pa ang ilang paglingkod sa posisyon. Pero daghang katawhan ang naguol tungod kay wala sila mauyon sa milingkod karon sa poder sa ilang mga barangay. Ang ngayang hinumduman sa mga botante nga ang mga opisyal nga atong giboto o atong iboto mao kanay magdumala sa renda sa atong panggamhanan ug sila ang atong tingog. Maong kritikal ang matag boto sa mga botante panahon nga adunay eleksyon. Edith Caduaya, News 10 Philippines. Stay safe! Giaksyonan sa Land Transportation Office Region 11 Law Enforcement Service Team ang reklamo sa mga pasahero may kalabutan sa overcharging sa pamiliti sa usa ka driver sa rickshaw kon bao-bao nga tricycle nga nagapamasada sa Turil, Davao City. Subay sa reklamo sa usa ka pasahero nga iyang gipost sa social media, nagpatabang kini sa LTO 11 kay sobra kaayo ang singil sa driver sa pamasahe sa tulo ka mga estudyante
estudyante. Sa iyang post, 30 pesos ang singil gikan sa palengke sa Turil padulong sa Balyok og 50 pesos ang singil kada usa ngadto sa duha ka mga estudyante padulong sa Bago Galiera. Kaganihang buntag, nasakpan sa mga enforcer sa LTO 11 ang bao-bao nga tricycle nga gireklamo sa netizen nga nagparking sa kalsada at tubangan sa usa ka mall sa Turil. Gi-impound sa mga enforcer ang bao-bao tungod sa pagsupak sa Republic Act 4136 may kalabutan sa iyang prangkisa o gipaniguro sa LTO 11 nga moagi og due process ang driver niini nga gitago lang ang pangalan. Duha ka mga regional directors sa PNP sa Mindanao ang gipanghulipan pero ang mga mihulip sa pwesto nagpadayag og tinud-anay nga trabaho alang sa katawhan. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Duha ka mga tag-as nga opisyal sa PNP sa Mindanao ang gihulipan silang tagsatag sa kapwesto. Kinibaw sila si Police Brigadier General Benjamin Acorda Jr., ang PNP Regional Director sa Region 10, o si Police Brigadier General Alexander Tagum, ang PNP Regional Director sa Region 12. Sa gipahigayon nga managlahing turnover of command ceremony, si Acorda gihulipan ni Police Brigadier General Lawrence Coop, samtang si Tagum ang gihulipan ni Police Brigadier General Jimmy Lee Macaraig. Ang turnover of command ceremony tali nila ni Acorda og Coop gipahigayon sa Camp First Lieutenant Vicente Alagar sa Cagayan de Oro City, samtang gihimo ang turnover nila ni Tagum o Macaraig sa grandstand sa Tumbler, General Santos City. Sa iyang mensahe, gipadayag ni Acorda nga sukad niadtong Nobyembre 25 tuig 2021 hangtod Agosto 8 tuig 2022, isip Regional Director, daghan na mga nahimo nga kalampusan sa PNP. Lakip sa pag-ubo sa krimen, tungod usab sa pagpakig-alayon sa nagadiyang sektor, lakip na ang mga local government units LGU sa Region 10. All our accomplishments and accolades, we humbly dedicate them to God and to the constituents of Region 10. With barely 8 months and 14 days, the Police Regional Office 10 delivered excellent police service, both operational and administrative. And our operations, we were able to achieve a substantial decrease in crime incidents. Sa iyang kabahin, gipasalamatan usab ni Tagum ang mga sakop sa kapulisan sa Region 12 sa mga kalampusan nga ilang nahimo, samtang siya pa ang Regional Director. Very sentimental, especially to those whom I closely work with. But for me, this is a valuable opportunity to express my sincere gratitude to all my reliable personnel, supportive local chief executives, and stakeholders who made it possible for me to give my best in almost a year of my stint as Rio Regional Director. Ang mga napuling nga bagong regional director sa PNP Region 10 ug 12 managsamang mipadayag nga makalaom ang katawhan sa tinud-anay nga serbisyo. Neptali Batuleño, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Pondo sa Tuna Festival sa General Santos City, gidoble. O mga biktima sa landslide sa Talaingod, Davao del Norte, gihatagan og hinabang sa Alvarez Foundation.
mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer Junior College and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Ginatun-an na karon sa lokal nga gobyerno sa General Santos City ug mga negosyante nga i-appeal ang street dancing competition sa tinuig nga Tuna Festival aron mas mudagsang pa ang mga bisita. Ang kanhi 3 milyones pesos nga pondo alang sa selebrasyon gihimo na karon nga 6 milyones pesos. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Mukabat sa 6 milyon ka pesos ang gigahin nga pondo sa lokal nga gobyerno sa General Santos City alang sa pagsaulog sa Tuna Festival sunod bulan. Sumala sa City Tourism Office, ang Jensen Chamber of Commerce and Industry Incorporated ang mudumala sa selebrasyon karong tuiga nga giaprobahan ni Mayor Lorely Pacquiao. Nahanay ang partnership sa LGU Jensen ug mga negosyante pinaagi sa Memorandum of Agreement nga giuyunan sab ug giaprubahan sa bagong konseho. Una nang nasabutan nga ang LGU ang mugunit sa budget samtang ang Chamber of Commerce ang in charge sa mga aktibidad lakip sa Tuna Congress. Dihang virtual pa ang selebrasyon sa Tuna Festival, anaa sa 3 milyon ang pondo niini. Apan karon nga balik face-to-face na ang selebrasyon, gidungagan sa mayor og 3 milyon pesos. Sumala ni Shandiliedo Pistanyo, ang city administrator sa syudad, nga lauman ang kabaguhan sa selebrasyon, hilabi na nga naa sa alert level 1 ang syudad. Gihan ay na ang daghang mga aktibidad sama sa float parade. Ginatunan na sab ang pagpahigayon og street dancing competition. Sa umaabot nga Agosto 22 na pagahimo ng soft opening sa Tuna Festival, samtang sa Setyembre 1, 2022 ang grand opening nga mulungtad hangtod Setyembre 5. Sumala sa City Tourism Office, maadto sa mga papremyo sama sa float parade competition, fish fest sa Fishport ug sa uban pang aktibidad ang dakong bahin sa pondo gikan sa opening ug sa closing ceremony. Nang hinaot ang lokal nga gobyerno nga pinaagi sa pagsaulog sa tinuig nga Tuna Festival, mapalambo og balik ang turismo sa syudad nga nahagba tungod sa pandemya. Naglaom sab ang LGU nga magmalampuso ng ilang mga plano sa pagsaulog sa Tuna Festival 2022 diin na ila ang Jensen isip tuna capital of the Philippines.
Ang Tuna Festival, usa ka mabulokong selebrasyon sa Jensan, din ginapasundayag ang kaabunda sa mga isda nga makuha sa Sarangani Bay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Makita na sa publiko ang mga karaang mga gamit kaniadto sa tribong Obo Monovo sa pag-abli sa Cultural Heritage Museum sa Kidapawan City. Gihimo kini sa lokal nga gobyerno aron makita sa bag-ong henerasyon sa Kidapawan ang pag-amping sa kultura o tradisyon sa tribo. Ani ang report ni Marvin Revilla. Formal nang giabrihan alang sa publiko ang Kidapawan Cultural Heritage Museum kagahapon dinhi sa Kidapawan City. Sa sulod sa museum, makita ang mga nagkadaiyang mga nindot nga pusaka o heirlooms o mga himan nga makitaan sa Obo Manobo sa Kidapawan City. Ang paglusad niini nga museo gipahigayon kagahapon adlawng Lunes, Agosto 15, 2022 sa alas 9 sa buntag. Sa pag-abli sa museo gisundan pinaagi sa pagbunal og agong ug gisundan sa ritual nga pumaas sa Obo Manobo ug uban pang ritual sa tribo nga milambigit sa kasaulogan sa pag-abli sa museo. Gipahigayon ang ritual sa tribo nga gipangunahan ni Dato Lamberto Delpin ug Dato Camilio Ikdang. Kuyog sila si Boay Jennifer Sibog, Dato Melchor Bayawan, ang curator sa museo ug Dato Otto Puntas. Matod ni Dato Melchor Bayawan, ang significant din ni ma'am kay ang kining diri sa Kidapawan City na museum thematic man ang unang gibutan namo na mga heirlooms for 6 months kining sa IP nga ginatawag namo pusaka. Kini siya ma'am ang sulod ni siya ka unom ka bulan sa lahi na pod na unom ka bulan naapod niya gikan sa mga bangsamoro na atong mga kaigsuonan. Ang pinaka importante din mga maanindot nga kultura o mga kaning heritage, cultural heritage sa Kidapawan. Usa ni siya nga dalan nga nindot nga something na atong may pasigarbo sa national usa tibuok kalibutan. Si Carlo Galay David, author sa librong Proclivities, Story of Kidapawan, mihatag og deskripsyon sa museo og oryentasyon, mga kabahin sama sa ulon o bakos og kapuan sudanan sa tumbaga, ahong o gunggong, lihis o glass pin insulator, poroko o axe, londasan, metal sa kahoy, pungaso o bangkaw, mokina ni balaling, panahi nga makina, tungko o carpet, ulon way kapuan o brass. Makita usab dinhi ang suning o borda, sanggi o dagger, iklam o lupi o sakuban, suko o magical nga mga bato, kutsara tuopon o kutsara, sinongkabaw, dakong bulo, suno o labyog ug uban pa. Kining tanan maisip nga kabahin sa kasaysayan sa lungsod sa Kidapawan, particular na sa tribong Obo Manobo. Kay thematic man sa Obo Manobo ang pinakadaghan nga tribo dinhi sa Kidapawan City. Ang message nga ginahatag nato sa public na atong amumahon ang katong mga karaan natong mga butang. Hopefully nga ang katong mga taga Kidapawan mabuka ang ilang mga mata nga daghan pa di ay nga pwedeng i-discover sa Kidapawan City nga naghulat lang nga madiscover nga ikapasigarbo nato. Maproteksyonan og mahuptan ang bililhon sa kultural sulod sa Kidapawan Cultural Heritage Museum. Ang mga display nagpakita sa mga hinuptan kabahin sa tribo. Si City Administrator Janice B. Garcia, isip representante ni City Mayor Attorney Jose Paulo Evangelista o Supervising Tourism Officer Jillian Ray Lunsaga, City Councilor Judith Navarra, Francis A. Palmones, Jason Roy Sibog, Michael Irving Ablang. Mitambong sab sa pag-abli sa museo si Morgan Milo Diaz, presidente sa ABC Federation. Mihatag og dugang kasadya ang gihimong pasundayag sa kultura Cotabato Dance and Symbol. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe! Midunol na og hinabang ang Alvarez Foundation sa mga biktima sa landslide sa lungsod sa Talaingod, Davao del Norte nga mga miyembro sa tribong Ata Manobo. Usa ang patay, usa ang angol sa landslide nga daghang balay nga ginatukod sa gobyerno ang nadahilian og yuta. Ani ang report ni Eugene Hinutan.
Nang apod-apod ug gayuda ang nanay ni Nicolasa Diaz Alvarez Foundation ug hinabang sa mga residenteng naagian sa landslide o pagdahili sa yuta dito sa Barangay Sitio Misulong, Barangay Santo Niño, lungsod sa Talaingot niadtong Sabado, Agosto 13. Mismong si Jen Maliwanag, ang chairperson sa Alvarez Foundation, ang mitunol sa hinabang sa mga apektadong residente. Ang mga residenteng napiktuhan nagpuyo sa pabalay sa mga tribo nga gihimo sa National Housing Authority sa lugar, partikular sa Purok 11, Upper Mesulong, Barangay Santo Niño, Talaingot, Davao del Norte. Nang hatod ug nang hatag ang nanay Nicolasa Diaz Alvarez Foundation Incorporated kauban si Maliwanag og 150 ka mga pack sa relief goods na adunay sulod na 5 ka kilo nga bugas ug mga dilata. Niadtong Huwebes, Agosto 11, kundiin sobra usa ka gatos ang naapektuhan ug usa ang patay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Mihatag og assistance ang headcore nga kumpanya sa Aboitiz ngadto sa Davao del Sur Provincial Hospital og balor tunga sa milyon ka pesos nga improvement og setup sa endoscopy unit ug lakip na ang pag-upgrade og pagpanindot sa reception area ug pagmontar og aircon units ug cabinets. Naasay gihatag nga computer ug cellphone units. Nagtuo si Rolando Pacquiao, ang headcore president ug chief operating officer, nga pinagi sa ilang gihatag nga assistance mapalig-on pa ang healthcare system sa probinsya. Ang endoscopy unit usa ka special medical facility nga maghatag og endoscopy og colonoscopy procedures nga mag-evaluate sa gastrointestinal tract, apil na ang colon, intestine ug stomach. Matud ni Dr. Jonah Masongsong, ang provincial health officer sa Davao del Sur, ang assistance sa headcore masuportahan ang paningkamot sa probinsya batok sa COVID-19 aron andam permi sa bisan unsang hagit sa panglawas sa mga residente ang hospital. Makatabang sa mga pasyente gikan sa silingang lugar ang gihatag nga assistance sa headcore. Atol sa turnover ceremony, giila ni Davao del Sur Governor Yvonne Ronya Cagas ang nahatag nga kontribusyon sa Aboitiz headcore ngadto sa probinsya. Ugmaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website na www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!